Natao si Jesus sa kalibutan, isip maoy katumanan sa gitagna ni Hari David nga gihisgutan diri sa unang pagbasa. Si David gitawag ni San Pedro og propeta kay iyang gitagna nga ang Mesiyas mataw sa kalibutan ug ang iyang lawas dili madugta didto sa Hades or sa lubnganan or sa impyerno. Natawo si Jesus nga wa mo gamit og kwarta. Ang gigamit ang grasya, gahom sa Espiritu Santo o niya grasya sa kaputli sa lawas o sa kasing-kasing sa mahal na Birhen Maria. Mao to hinungdan nga natao siya sa kalibutan. Lingyay mong tupad ing na unsay imong gisaligan ron, grasya o kwarta. Unsay inyong gisaligan ron, grasya o kwarta? Nya nipalit na mo raffle ticket. Wa pa. Kaya nga naman, gadaginot pas kwarta. Sa ito, pagasalig, di ka sa kwarta. 200 naman gunagod atong raffle ticket. Kaning atong raffle ticket, di ay mga igsoon, ilis ni sa tulo ka slots. Katong, sa atong slot, Grace, PPS, nga Parto o DPR. So, kung imo tong paliton ang tulo ka slots, tag 100, 300 pesos, karon ang atong gibaligya na usa na lang, raffle ticket, 200 pesos. Nya, covered na to katong tulo. Nya, mas, kuan pa ni siya, mas improvised ba? Kay katong tulo, ang imong madawat, igpalit nimo, pure grasya. Kani, posible pa kang makadawat og premyo nga nang kwarta na pagigrasya na pagyoy posible nga premyo nya unsa may atong premyo posible lang kay di man tanan makadawat usa first prize usa ka 500,000 pesos nya ang second prize basig mataghapan ka 5 katag 100,000 pesos nya ang third prize pila to 8 katag 50,000 pesos nya ang consolation prize 40 katag 15,000 pesos. So mo na siya second nga kana ganing benefits nga posible pero ang sure gyud diha kadtong nadawat nato sa mga slots nga grasya maurasad ang atong madawat. Og dili kay ta mo focus sa premyo nga gikan sa kwarta, gikas kalibutan. Ang atong fokusan mao ang grasya. Kasabot mo palit kitag raffle ticket para sa grasya. Nakaron sa natawo na si Jesus, iya nang gituman ang sugo sa Ginoo, pagsangyaw sa maing balita, pag-ayo sa mga masakiton, pagpapahawa sa mga yawa, pagbuhi sa mga patay, pagpasaylo sa mga sala. Sa dihang gituman na ni Jesus, ang mga leader sa kalibutan nga daghan kay kwarta, unya sila say dunay gahom din his kalibutan, wa mudawat niya. Ug unsa may ilang gibuhat, ila siyang gipatay ginamit ang kwarta. Nomdo ilang gisubornuhan si Judas aron budhian si Jesus, kwarta ang gigamit. Karon nilampos ang kwarta, namatay gid si Jesus atong Biyernes Santo. Oy pagka Domingo gahapon nabanhaw man si Jesus. Nya nakakita man gyud ang mga sundao nga naligid ang bato nya nilinog nya mura silang nakuyapan sa kahadlok. Pag uli na nila ni-report sila didto sa
nagsugo nila kadto mga kadagkuan sa mga pari pagid mo ni Suborno, no? Pari. Ngantong panahon na si Caiphas mura to siya Santo Papa or obispo. So mga obispo gid mo. Pangulong pari man. Pangulong pari. Kaming ordinaryong pari kaikyas may gamay. Pangulo man. So obispo, Santo Papa, Cardinal, mao'y nagpatay kunong Kristo atong panahon na. O ang resulta pag-report sa mga sundao nga tinuod gid ang nabanhaw ang Ginoo, matud pa sa atong ebanghelyo, nakit-an gud sa mga babae. Kay katong mga babae, sila si Mary Magdalene, nag-apong man to dito sa lubong, wa man to sila mamiya. So, kuyog sa mga sundao, nakakita sila pagka ligid sa bato. Motong dagan sila kay ilang i-report ngadto sa mga apostoles, nakita nila si Jesus nga nabanhaw og ilang gihikap og gisimba. Hikap pa sila sa tiil. So diha na sa mga babae. Pero ang mga sundao gitagaan na sad kwarta kay gusto na sad sa mga pangulong pari o sa pangulos mga Hudiyo nga patyon ang mensahe sa pagkabanhaw. So gipatay na nila ang manluluwas, ang mensahe na sad sa kaluwasan, patyo na sad sa kwarta. So kanang kwarta, kuyaw yung kay na. Kinsa man roy gituhuan sa Pilipinas nga makaluwas sa atong dako kayo karong giatubang nga krisis sa ekonomiya, sa atong peace and order, o sa atong kaning kahiusahan. Kinsa man ron ang gituhuan nga manluluwas? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Secret. Mailhan na nimo ang manluluwas kay lutoso na. Lutoson niya gamitan og kwarta. Kinsa maroy ni gamit og kwarta para pag-atake sa ilang mga kaatbang? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Secret. I-secret na lang na kay for your eyes only, for your ears only. Makakita na tayo. Kaklaro ana. Kinsa maroy ni gamit og kwarta nga malita-malita o niya nangutang og maayo wa rabay project para lang gyud ipapriso ang ilang kaatbang, ipa-impeach ang ilang kaatbang, isuspenso ang ilang mga kritiko, dili palingkuron bisag nidaog sa eleksyon ang ilang mga kritiko o mga kaatbang. Kinsa may nihimo ana? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Kana. Ako giangko na nako nga dili man ko DDS kay sigihan man kog charge nga DDS ko. Pero unsa to ako? DJS. Die Hard Jesus supporter. Og si Jesus kay kamatuoran man, kaluwasan man, mosuporta ko kung kinsa tong mga leaders nato nga nangandoy og naningkamot para sa kaluwasan sa atong nasod. Kay DFS man sad ko. Unsa man ang DFS? Die Hard Filipino supporter. Kamo, unsa man mo? DJS mo. Basig DMS mo. DMS. Unsa may meaning sa DMS? Die Hard Money Supporter. Die Hard. Ingnon ta lang. Haron klaro. DKS. Die Hard Kwarta Supporter. Kwarta gyud. Kwarta. Basta makakwarta. Hala. Sige gyud. Ayaw DJS lang ta. Die Hard Jesus Supporter. Kay naa ni Jesus ang kaluwasan. Both spiritual and material. Naasad sa atong pagpakabana sa katilingban ang tinuod nga kaluwasan o kauswagan. Muna kung magsige mo pamalit aning atong tickets, raffle tickets, unya inyo ning himuon tungod sa inyong gugma sa atong simbahan o sa katilingban, makita unya ninyo nga few years, bisan gani few months from now, dagko na kaayo ang mga
kaayuhan na atong mahimo dinhi sa atong katilingban. Ngano man kay nahimo man tang DJS o DFS. Ana. Unya, unsa pagilain? DPS, Die Hard. Unsa to unsa? Abi no ang ayaw mo ana. Ang say DCS ko ta, nayabag naman no ang inyong Die Hard siyano. Ingang ginang Ginoo nangayabag na ni taga Compostela eh. Nganong mag-die hard siyano supporter mo nga di mo na pwede idolatry man na. Mao na kanang moingon din ako diri. Perting pinicturay dayog ingon padir idol kay kanamo nako ayaw intawon mo anak kay idolatry na. Ayaw mo pagsimbag mga tao o mga rebulto simbaha ang Ginoo. Anaing na gyud nga die hard miss Ginoo unya kuyog ming padersiano na mao na siya sakto nya kay mo kuyog mo mong padersiano palit mo raffle ticket. Oy ako sige biya ko palit og raffle ticket kay kat sige ko palit raffle ticket kay die hard slot supporter ba ako DSS ba sukat pagbaligya na kong slot sige sa kong palit og slot kay kana manggong mamaligya unya ikaw sad maoy user sa imong gibaligya dali kay ka makahalin wala gud ana diha mga promo diha sa SM kanang promo anang mga makeup o tanawa sila sad mo'y model sa makeup kanang promo anang mga igsusulob o magsulob man sad sila sa ilang gibaligya ana na nya kamo kay sige ra mo ingon palitag slot mo ikaw nya way palit-palit bitaw malit ay congratulations mo na ningon si Jesus kung gusto mo nga maakong tinun-an isangyaw ninyo ang akong ipasangyaw ang ebanghelyo ngadto sa tanang katawhan ug iyan ning gisugo apil ng atong patron si Santiago Apostol ug gipakamatyan gid ni Santiago Apostol. Iya gining gipatuan siyang dugo. Siya mo'y unang na martir sa 12 ka apostoles. Muna. Lingi ako na imong tupad. Ingna, ako gimuuna. Ingna, ako'y muuna. Ako'y unang palit og raffle ticket. Ako sa'y unang, ano pa man? Ako'y unang muantos. Nindot ka na kanang mag-unahay ta ba? Kay ang tinuod manggod nga ebanghelyo mao man ang gugma. Nya kanang gugma muantos gid na siya para sa kaayuhan sa iyang gihigugma. Gipanghambog gid na og ato sang suwayag tan-aw, gipanghambog gid na sa mga Duterte nga pamilya sugod ni former President Rodrigo Duterte nga nahigugma sila sa Pilipinas gani pagkumpanya ni former president katong 2016 ba to magsigi siya hawk sa kanang bandera sa Pilipinas nya ang iyasang anak kanis BP Sara magsigi ra gid siya ingon nga ang ako ra gyung pangandoy mao ang pag-alagad mao ba to ingon siya dalian ang inyong impeachment para mahuman na kay makaalagad nami kay ang amo ani no makaalagad ra gid mi sa mga Filipinos. Wa mi anang magsigig kuan. Sigig kuntis-kuntis anang politika, magsigig plano kung ma-elected pa ba may sunod nga eleksyon, alagad ra gyud ang ila. Pagkanindot, nya tan-awa ang Davao, unsa may ilang mga development sa Davao, nahimo silang asa man, number 1 sa atong nasod, most improved city man tingali ito nya most peaceful o cleanest city sa atong nasod o gani nahimo silang one of the safest, cleanest and developed cities in the world nga top ba nasa top position
dili gid hinon perfect. Ug moadto kag Davao na man jud kay makit-ang apan kun mangita lang jud kag apan para gud anang imong naong. May naong sa mga babae nga purtig yung gwapaha, mga laki sad purting gwapuha, inigtan-aw nimo ba in general makaana jud wow. Tang gwapaha. Pero imong yung tagsa-tagsa og tan-aw maingon ka hiwi man daig ngipon. Ana. Kanang naa si apan ba kun mangita kag apan sapyot man daig lubot. Nana ba? Gamay man daig gamay man daig kanal. Nana good. Pero in general mao man ang importante. Pareho din sa atong parokya, daghan man ingon ako, ambot di ba katuulo-ulo, hala padir uy kanindot sa inyong parokya. In general ba ikatan-aw nila dinhi? No. Pero imong tagsa-tagsaon, ay sus kadaghan nimog makit ang apan. Pero mao na siya gitawag og development. Kanang mga apan to be developed. Ana na siya. Di may hunong ang developments. Muna sige lang gitag improve. Basta naalang kay gugma para sa katilingban, magsige ra gid nagka-improve. Sige ra gyud ka-improve. Why limit? Pero ang guiding principle, the love for the community, dili ang love for the self. Nakaron tanawa na mga selfish. Tanawa, ni deteriorate sila. Matud pa ni Kristo, kung higugmaon nimo ang imong kinabuhi, mawad-an ka niini. Karon, sige na sila kamatay. Nagani kunoy usa karon, stage 4 na, cancer. Daot na kaignaong. Ana. Magsuroy-suroy pa siya, pero luspad kaignaong. Muna sa kabot, pila ka kabuk vitamins gitumar ana, o na makalakaw-lakaw. Aron lang yun makita sa katilingban, pero kita ginimo, maglisod na gaya siya, sulti gani, murag magkasagol-sagol na ang idea ba na iyang isulti. Di nakakasabot. Kay nag-rumble na. Mao ba ka na meaning anang bangag na? Mao ba ka na? Wako kasabot. No? Pero tungod na sa ilang pagka-selfish. Kay matod pa ni Kristo, kung maniguro kas imong kaugalingon, kawad-an ka niini. Pero kung magpakamatay ka para sa uban, makabaton kag kinabuhing way katapusan. And that is the meaning of resurrection. Si Kristo nagpakamatay para nato. Tanawa diri, basaha rin di ang atong message diri ari nga dapit. Kabasa mo? Sige, ready, go. Mamoy klaro basa. Christ raised from the dead, dies no more, death has no longer has power over him. Si Kristo namatay niya, o si Kristo nabanaw, og dili na gyud mamatay, og ang kamatayon wa na gyud gahom diha kaniya. Nya diri speakers, unsa man say gibutan nato? Niangkon sa na ni Kristo, ako ang kabanhawan ug ang kinabuhi. Ang motuo kanako bisan mamatay mabuhi. Mao sa na diha, John 11:25, dire Romans 6 verse 9. Ato nang timan-an, mo nang gibutang na nato diha kay haron makahibaw ta nga kani diing pag-antos o ang pagpakamatay para sa uban maunay sikreto aron wa nay gahom nato ang kamatayon. Sigihag atake nila si VP Sara. Kani praktikal lang niya, objective. Sigig atake, sukad niya tong 2023. Grabe ang atake, impeachment, panaot, kiha, kaso, porting kaso, gipapriso pang ilang amahan, butangan pag yung plunder case, ano nang naay impeachment, EJK, bisag unsa na lagi atake sa mga Duterte. Pero karon kinsa may dunay positive trust rating. Na wa gyud ba moabot og negative o wa mo os gamay pero musaka lang sa balik.
ang giatake. Labi na gyud si former President Rodrigo Duterte. Siya na nga na, siya representing nanaog sa ato nga 80 kapin, positive 80 kapin ang trust rating. Why us hangtod karon? Siya ra siya nakalingkod na presidente nga dili moubos sa positive 60% ang trust rating. Hangtod na naog na las iyang pagka presidente. Karon ang atong presidente negative, negative 9, negative 4, negative 17, pulos negative ang trust rating. Ang uban sa mga presidente sa una inignaog almost negative, naasay negative ang trust rating, pasabot na wagtangan og pagsalig ang katawhan. Nganuman tingali wa makita nga nag-antos sila para sa atong atong nasod. Kanang tao mag-antos gyud para sa uban, di gid na kalimtan. Bishop Chupilo Kamomot, for example, karon ato na nang gi-propose aron mahimo ng santo. Grabe ang iyang pag-antos para sa kaayuhan sa mga kabos ug mga masakiton ug sa nanginahanglan. Ang among patron, St. John Mary Vianney. Simple ra kitong iyang gibuhat, pero grabe ang iyang pag-antos para maluwas ang mga taong mga makasasala. St. Francis of Assisi, ako lang nang gipang-mention ang ginagmay ba? Grabe ang iyang pag-antos ni biya gyud sa tanan niyang katigayunan aron mag-antos para sa mga kabos o para sa kalinaw o kahiusas kalibutan. Ug hangtod karon sikat kay sila. Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ingna moantos ka para sa parokya. Ingna na moantos ka para sa parokya. Ingna diretsos opisina palit og raffle ticket. Sige na nindog na ta.